Morning guys! Ani ako karon sa Mabini, Municipality of Mabini. Sa may Mabini Mountain Ridges. Ang maong Mountain Ridges anaan nahimutang sa Barangay Kabuyuan, Municipality of Mabini, Davao de Oro. So mao kana ang mga ridges nga nagpalibot sa gihimong usa sa mga tourist area nga naa nahimutang ibabaw sa bukid. So kining maong bukid nagbiyo sa mga mountains of neighboring towns sama sa Mako o Tagum City. So mauna ang palibot nga view, panoramic view sa maong lugar nga naglibot sa gihimong ingnunta nga park sa Municipality of Mabini. Under the leadership ang ilahang Ridge Park, Mountain Ridge Park sa Municipality of Mabini. Yan na nahimutang tunga sa bukid sa usa sa mga kinatas ang bukid nga nasakop sa Municipality of Mabini. Ang maong kalsada dili problema kay gikan sa National Highway or Maharlika Highway padung sa taas simentado man. Ang kana lang na ay gamay nga mga siguro mga usa o 2 ka kilometro padulong na diha sa lokasyon sa maong park. Kana siya mo na siya ang gihimong park ni Mayor MM Sinisa si Father nindot og mga plano sa ilahang lungsod. O na kana nagkaputi usa na sa mga balay diha nga nagpuyo sa ibabaw sa bukid. Naay dalan gikan didto og connected diha sa maong park. So ang taga didto munganha pinaagi sa maong gihimo nga dalan nga mao'y ilang gihimo nga access road padulong diha sa park. Kay diha sa park makita ang view panuingon ngadto sa dagat. Ang halayo nga party makita ang dagat. Kana dihang bukira padulong lang ngadto sa Mako. Napud sa karsada connected ana sa diha gawa sa maong park site. Nindot kayo tanaw ang views sa mga natures view sa maong lugar. So kanang park ni Padre Ipim sentro sa lugar nga mao'y mag-view, makita ang mga balay o aynunta ang tibuok nga munisipalidad sa Mabini. Makita diha kay kun adto ka sa lain nga bukid ang maong lugar, ang maong view dili makuha kay masalipdan naman ubad sa uban nga bukid. So dihang dapita mao na ang gipili kay mao nang dapita ang lugar nga makita ang kinatibukan nga view. Dihang dapita dagat na diha. Na diha ang National Highway. Kay kanang lugar ni tindugan sa Park nga gidevelop karon og sa umaabot nga mga katuigan. Una usa sa mga plano
ni Father Imim diha sa Mabini. Nindot kayo. Ang view atong makita ang mga kahoy ana makita nimo na ay mga lubi, na ay mga palkata, nasa mga balay dihan dapita. Pero dili na to makita ang tanan tungod kay natabunan kini sa mga dagko nga kahoy sa ilang mga sanga o kana diha. So kana na ang baya ana sila dihay ingnuntang mga cabbage man to no, ulitos plantation gihimo og toyo para sa diha na makita nimo na ay tower park na diha na ay bisita nga ni saka nasa ibabaw diha si George Pangandoyon, usa sa mga leading radio station DY 911 FM sa Tagum City. Siya ang gitawag na Daddy Loves ng bayan sa Tagum City. So misaka siya diha sa maong tower. Usa gani pugko nga misaka apan wala na makuha sa drone. So nindot dihan dapita makita nimo ang kinatibukan kay habog naman na siya. Kita nimo ang view nga nindot kaayo. Kanang diha. Na diha atong i-focus gamay kon maklaro ba. So na mga kalubihan, na kakahuyan, nasa mga saging. So guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, likes and share. Kanadiano, nindot kayo ang porma nga nag-slanting. Likes and share, hit the notification bell so that you will be notified once another video is uploaded. Kanadihan, nindot kayo. Para siya og nag-porma og duyan, kridol. Makita nimo ang porma sa yuta, ubo sa porma sa kahoy sa ibabaw. Kay kung lalom kini ang kahong kahoy, magporma usab siya og laom, pahalawom sa ubos. Nawasan si dahay pole sa unahan. Diha dapita pag-abot namo, diha usab ang mga usa sa mga ingnuntang peace and order forces sa Philippine Army, Philippine National Police nagpatrolya, nagsuroy diha. Latas sa mga kabungturan pinaagi sa ilahang gihimo nga access way nga nagsubay-subay sa ibabaw sa bungtod. Ridge road inunta. Nga may ilang gihimong access padung pauli adto sa nagkalanglaing lungsod pinaagi diha sa ibabaw sa maong mga kabukiran nga mao'y nagmintinar sa peace and order. Alapad nindot tanahon. Mura siya og nag-islanting. Ang tubo sa mga kahoy makita nimo nga hapsay sa ibabaw. Ang pikas nga bahin nga bukid kana padulo ngadto sa Mako, makita nimo nga ang tanaw makita og i-focus na to gamay, makita na to ang mga kahoy nga nagtubo. Kanang
ibabaw mo na sa ang rest house diha sa park nga kaniadto gigamit na pagkakaroon under maintenance siya. Na ang tower no makita na to. Napapoy diha nga ang ilahang gate made of bicycle parts. Ang ilaha sa diha nga kanang sa ibabaw na bicycle nga mo gihimong lingkuranan. So mao na no ang grupo sa nagbisita diha. Kanang nag-operate sa drone o kanang usa kanang pula mao na ang si Mr. Panganduyon, kanang usa si Mr. Burger King mao na ang coordinator sa Tony Autida Hamilo Vlog, o kanang uban diha mao na ang mga crews nga mao'y nag-contribute sa huna-huna aron unsaon pagpanindot sa pagpresentar mga graphics artist nga si George Pangandoyo no may posisyon no? So guys, mao na ang second level sa maong ingnon ta park house. Gihimong mura na siya og terrace. Diha makakita usab ikaw sa palibot sa maong lugar. Og kung gusto ka og habog-habog pa, musaka ka atong tower ug mabiyo nimo ang tanan. Ang tower usab safe kay made of steel, guard with guardrail at the top. Tungod pag-adto na mo kay kusog ang hangin, so wala na mo malibot ang maong lugar sa pagkuha og footage kay nahadlok nga og ang drone ipadpad kay ang mga kahoy sa nga milupay-pay man tungod sa horos sa hangin sa kinaiyahan. Malikon ako. So guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, likes and share, and hit the notification bell so that you will be notified when another video is uploaded. Salamat kayo guys sa inyong pag-uban kanako. Shout out diha sa atong mga parinti gagaw diha sa Buena Vista, Agusan Butuan City, Agusan del Sur, mga Bernil family, Kilaton family, ug sa atong mga kaparintihan igagawan diha sa Wood, mga Monsoon family, Hamilo family, sa Pag-asa, Cleopas, Autida family, sa Bayang, Autida, Autentico, Mindis, o shout out di ay ni Giblando Mindis, katagabayang nga usa sa mga aspirant nga budagan pagkamayor sa lungsod sa Ubay. So, salamat guys sa inyong pag-view. Magkita-kita ta sunod pohon. See? So, bye. See you next time. Have a nice day.